Hello again, good morning, good afternoon, good evening. Okay, so karon I am going to tell you, show you, explain to you how to, okay, abot ni siya sa kuan uy sa 888 total white unsaon paggamit niya insakto. Okay, ang insakto nga paggamit sa 888 is inani for 1 month. You can apply like pinch from your tip. Okay, dili po siya grabe kadaghan. Kabalo mo, ang 888 is a little strong. Okay? Effective kayo siya. Pero, sama sa ako nga grabe kayo ka ito mang ilok. Char, di na ako na ikaila. Kailangan ako siyang dagan-daghan. Pero in that 1 month, you can do that night and day. And then, after 1 month, makita ninyo ang kuan, kana example. After 7 days, actually, makita na ninyo. Pero after 1 month na sige nimo gamit day and night, makita nimo ang result, no? Manipis ang imuhang kanang mga sana ang line dili kanang sa buhok bitaw, kanang sa buhok ba din na kana imong buhok bitaw dara something ana nga matubo siya, gagmay na lang ang mutubo sa imuhang hair. Okay, so after anang 1 month, 2 months naman, no, start naman ng 2 months, day and night gihapon. Pero sa day and night, you only apply niknoy a little amount, okay? A little amount of 888. Ano siya? Gamay na lang man ako. This is my 4th month na. So kana siya, gamay na lang gid imong ibutang sa imong ilok day and night. Ting ani ka portion ana. Dayon apply. Ana oh. Ana. Spread lang nimo siya. Kay makita naman nimo nga nipis na siya, di ba? And if ever gani magpa-wax mo, after wax and shaving, do not put anything. Okay? I-relax. Dayon, kuan lang siya, relax lang siya. Dili nimo siya ipa-close ang pores. Kay when you do waxing and shaving or anything na para ma-pluck in yung mga, mga hair, open pores na siya. So, basically, if open pores, any chemicals or anything that you put sa imong armpit, na ay either reaction or no reaction, depende sa imong panit, ana. So, dapat, dili nimo siya butangan og anything. Okay? So, ipa-rest. After resting, mga 24 hours, then pwede na nimo i-applyan og 888 total white underarm. Okay? Ayaw siya ayaw siya butangi og anything. So, more na siya kung advice and tips para maputi and maintain ninyo ang inyong underarm. Bye-bye!